Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Salig na ako, Alex. Wala ko'y dootang buhaton sa akong kaugalingon. Gusto lang ko nga malingaw. Okay. Sige. Hatagan ta kagawasan. Panagupog bata kung mo na'y makahupay sa mga huna, Chesa. Salamat sa pagtugot, Alex. Unsa mang bata ang sagupon mo? Babay. Oh, nganong dili man lalaki? Dili na ko mahimong ilisan si JR. Kuhaan ko lang siya og mamahimong igsuon nga babae. Okay. Ay kabala ka. Humaning akong problema, kuhaon ko na si JR. Sa musugot ug sa dili si Andrew. Pugson mo pagkuha si JR? Kung mo na'y makalipay ni mo, Chesa, buhaton ko. Dili ko malipay kung doon na kay pasakitan, Alex. Maluoy ka ni Andrew? Mao ba? Wa ko maluoy niya. Pero di lang ko gusto nga mahimo kang kriminal. Kung dili niya ihatag nimo ang akong anak, tungod kay wa kay 3 ka milyon. Ha? Oh, kung mo na, importante sabay ko ni mo, Jessa. Oh. Oh, Alex. Sige. Bye. Mayon tag malimtan na lang niya si JR. Ah, hello? Oh! Ikaw na, Sab? Anong libaw man kanina ako number, ha? Ah, bisat! Ayaw kong pangitayaan ng butang nga nawa. Kasabot ka? Ah! Praning tuhana. Ako may yung pangitaan si shotgun? Kinahanglang manikuro ko. Nga dili ko masundan sa tao ni Alex kung pananglit. Iya man kong gipasundan. Lugar lang dong. Busod ko ng department store. Nga doon ay lutsanan sa luyo. Maski ko lang taxi ditong dapita. O muhunong kong usa ka kananan. Taxi! Orchid Garden tadong. Dili na makasunod na ako kung doon na may gipasunod si Alex na ako. Sundon ko ang pamaagi ni mo, Andrew. Aron dili ko masundan ang tao. Liko diya sa unahan dong. Sa reclamation taagi. Bahalag tuyo ko na. Maayo kay mingaw kining Orchid Garden. Wa kayo customer. Og suoton pa yun. Makita mo ra ang tanang sakinan nga musod og mugawas. Anak ko ng usa ka lamisa. Manamag kong mga hotel. Kumusta naman ka si Jessa? Nagkagawa sa din siya sa ospital.
Suma sa information nga akong gitawagan. Hey, may nanawag ni mo speakers linya daw. Kinsa man tiyo? Mrs. De Guzman man kuno siya. Sige tiyo. Ako lang tubagon. Nanawag lang taga sa intercom. May gihatod man sa kong pirmahanan ni mo. O niya. Oras ni sa inyong meetings nag-iya sa isla nga gusto ni mong paliton. Salamat tiyo. Sige. Nagpaabot ni mo ang tawag sa pikas linya. Kinsa ba ka ni si Mrs. De Guzman? Unsa ba kayo tuyo? Hello? Andrew. Jessa? Ako. O gusto ko magigsulti nimo. Sige. Unsa man na? Tod. Salamat nga. Luwas ka na. Magkita ta. Ha? Nagabati ka ba sa kong gisulti? Magkita ta. Og ining higayon na. Ako ang magbuot kung asa ta magkita. Ha? Kung naluwas ko nimo sa unang higayon sa kamatayon. Karon dili na. Kung dili ka mo tunga. Jessa? Unsay? Amapola Hotel. Room 358. Magpaabot mo si Mrs. De Guzman. Mr. De Guzman. Untop alas 11, tuwa ka na. Bye. Hello? Hello? Iyan ang off ang cellphone. Usa man yung gibuhat. Sa iyong sinultihan, nahibaw na siya. Gako'y nagluwas siya. Alas 10 na. Kaya na magsusi ko kung sa'y problema ni Jessa. Kung nga magkikita siya na ako. Ukso sa pagka-hotel. Ganun ka nahibaw man si Jessa at ako naghatod niya sa ospital. Bitog ka na si Alex sa tinuod niya. Pero imposible. Gamay mong ano si Alex ang Jessa. Nanawag siya na ako. Ano lang baoran ko nga. Hindi na ko pahibaon si Jessa. Gagawin nagdaan niya sa ospital. Saan sa kayo nasul sa unang Jessa? Di na naman siya matubag siyang cellphone. Kompleto na ang tanan. Naay blade. Naay gunting. May Swiss knife. O may isa ka botilyang bino. Ginoo. Pasaylo ako sa kong buhaton. 15 minutos na lang sa dili pang alas 11. Kung dili mo tunga si Andrew, kinahanglang mo desisyon ako. Nga tapos sa nagyud ang tanan. Ka-traffic pa. 10 minutos lang. Sa dili pang alas 11. Kinuha ko tubagi taon ko. Mag-abot ako kang Jesus sa 2 oras. Go na. Unsa sa kayo nasul sa unang Jessa? Dili ba may daw tang mahitabo niya? Dili ba himo? Dili kitingali mo tunga si Andrew. Kung dili siya mo tunga, katapusan na sa tanan. Please, Andrew, tunga lang. Tunga lang, please. Alas 11 na.
okay. Lord, pasaylo ako. Pero dili na ako makayang kasakit. Pasaylo ako. Narang information. Miss, ako si Mr. Guzman. Usa nga floor si Mrs. Guzman. Ang room 358. Third floor, sir. Thank you. Alas 11:05 na kita. Kina na mag-abot ka sa room 358. Sorry, Lord. Sorry kung magbuot-buot kong putol sa kinabuhi nga gihatag ni mo na ako. Sorry. Jessa! Ayaw! Jessa! Ayaw! Unsa ni gibuhat mo? Ha? Unsa ni? Niakit ka. Ikaw gid ni Andrew. Oh, ako! Ako ni! Unsa naman sa nang binuang? Ha? Abi na blade. Abi na kog dili ka mo ani. Abi na kog Dili may tabutugutan ka magpagkamatay, Jessa. Dili! nga naman. Oh. Nga nung gipuhi pa man ko nimo. Nga nung giluwas man ko nimo. Nga nung gipaabunuhan man ko nimo sa imong dugo. Tungod kay... Tungod kay unsa? Lahusa. Tungod kay nagkinahanglan pag inahan si JR. Ayaw pa makak. Nakita ko sa imong mga mata nga importante sab ko nimo. Dili ko nimo luwason sa kamatayon kung dili pa ko importante nimo. Dili mo panggaon si JR kung dili pa ko importante nimo. Ug dili ka mo nga karon. Kung dili pa ko importante nimo. Nga naman. Nga nung muto nga ka man kung magkinahanglan ko sa imong tabang. Nga naman! Tumagak ko! Basabta ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!